Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may wulandag sa imong una-una. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usar ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanona. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rowan, 32 anyos na karon, taga Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta, nagibaylo nila ni mama ug papa sa among upat ka baka sa diyang uso pa ang barter sa una. Aron inyong isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Day, gusto makikbarter sa iyang yuta ba? Basig, interesado ka. Ay, maubadong. Kinsa man? Tuwa doon sa ila. Aron niya magkasabot mo. Sige dong. Tana. Kamo, unsa may inyong i-barter sa akong yuta? Ikaw, Day, unsa man. Kuan. Unsa kay maayo ang atong baka na lang dong. Atong baka? Oo. Okay ra man ka nimo. Kung baka lang, okay ra ko. Bila magkabuok. Sige. Ang upat na mo kabaka mo ay among ibarter. Okay. O yun ko, ana. Day, yara ang din opisyel, Ipusa na sa safe nga butanganan. Kay may na lang na. Kung dunay kakulian pohon, dola kay mapakita. Dong. Wala si Papa rin mo, Dong. Ma, gusto na uy. At least, nagkapahuay ni si Papa. Dili na siya mag-ano ko siyang sakit. Mayroon lang ko sa imo nga, ma. Ayaw nagkabalaka, ma. Bisag wa na si Papa din sa kalibutan. Nahibaw kong miara siya din ni Ron sa atong kiliran. Dili na ngayon ta makakita niya. Pero, nakasiguro kong nakita ta niya karon. Ubas labaw pa kong nakasiguro, ma. Nga dili siyang gustong magtanaw niyo. Nga mag-uol ka. Maayo! Murag si Tia Susan maron ni Muruan. Padayon na din sa sod. Sige, ma. Bless ko, Tia. Ay, kaluyan kas Ginoo. Ay, niyaman lagi ka, Susan. Doon na kay Toyo. Mao lagi unta manang. Ni ako kay do na unta ko ihangyo nimo. Unsa man na? Kuanang ba? Kato ganing yuta nga gibarter ninyo sa inyong upat ka baka? Oo, nga naman di ay. Kuanang
Wa pa man ninyo gamita ang yuta nang. Kami lang sa ipapuyan ng bi. Para di na lang may magsigig abang ba. Para basta magamit ang yuta. Mintras tanto nga wa pa'y planong gamito ninyo. Nabito kay bay nga gikapuyan karon. Nahala, mao ba? Mubayad lang mig usa ka libo kada buwan nang. Sige na nang, maluoy ka na. Ako, Susan, wa mang yun may problema nako kay dili man kalaing tao para nako. Igsuon ti ka og maguwang pagyud ko nimo maong di gyud ko makabalibad nimo. Ay, salamat nang. Way sapayan. Nanunya kanusama ninyo planong magtukod og bahay didto? Rowan, ikaw mo'y akong pahipuson ani ha. Unsa man ni ma? Deed of sale ni sayuta nga akong gipapuy-an ron ni Tia Susan nimo. Mao ba ma? Kipusan nig maayo dong ha. Kay nagkatiguang nabaya ko. Basin unyag malimot ko. O ma. Sige nagtarong ha. Ibutang sa usa ka lugar aron dili ka malimot. O ma. Recorded by X Thunder Gaming. Bugtong anak ko sa akong mama ug papa. O kay bugtong anak man ko, ug kami na lang duha si mama, ako mao'y gisaligan niya sa paghipo sa deed of sale sa yuta, nagibarter nila sa among 4 ka baka sa una. Way palta sa pagbayad si mama sa tax until now. Nisaad ang igsuon ni mama nga maghatagan sila ko sa 1,000 kada buwan, pero bisag kausa, uwa sila gidunol ni mama. Hangtod na nilabay ang katuigan, almost half na sa among lote ang na-occupy nila. Nagpa-construct pa gyud sila bag-ong bay tungod kay ang anak sa igsuon ni mama bag-ong kasal. Unya, Wa man gyud sila mananghid nako nga magtukod sila bag-ong bay. Wa naman ni sila respeto ang igsuon na oy. kalma lang. Itingalig maunsak ka. Mura padong na lang yun na nilang ang kunon ang yuta. Ma, sige lang. Doon na mo kinakasulti na ako nga i-adto ko nun ni sa City Engineer's Office. Ipasurvey ko nun na to. Ma, 1/3 na si mong yuta ilang na-occupy. Salbahis. Katong sa una nga ni hangyo pa. Paluoy-looy og naong. Pero karon wa na'y pananghid. Ditso-ditso na lang. Unya ma, ang sabay plano ni mo. Makigistorya ko nila. Kuyugan ti ka ma. Squatters area maninang. Wasad kay tituloan ni. Usa pa, peke tong geodetic engineer. Pero nihangyo ka na ko ani ato nga. Ay nang, di gyud hinuon mi ninyo mapapahawa din hi. Bahalag bisag asa ta mag-abot, basta kay dili imi mo pahawa din he. Susan! Tiya. Bisag ibawala na sila pa maninoy isog nga mangitag away? Ang ako mga pangutana mo kining mo sunod. Unang pangutana. Sila pa'y sadaan. Unya, sila pa'y isog nga mangitag gubot ni mama? Doon na ba tayo pwedeng ikaso, ana? Unsa may buhato na mo, aron mapapahawa na mo sila. Gahit man yung kislag ugon. Ikaduhang pangutana. Hangtod karon, wa pa mabalhin sa pangan ni mama ang titulo. Og deed o sale ray naa namo. Pero way palta si mama sa magbayad og tax hangtod karon. Unsa may angay namong buhaton ani attorney? Ikatulong pangutana. Nawa ang mga resibo ni mama sa pagbayad niya sa tax. Matrace na ba na ang paid years? Ikaupat og katapusang pangutana. Enough na ba ang deed of sale nga dokumento? Aron naa mi katungod nga mopapahawa nila? Palihog, tabangin tambagi ko, kini ang akong suliran, Ruan. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw sa nga ni Attorney Elaine Bathan
og Dr. Rene Obra. Ako una si Radyoman Attorney Buin Alguno. Maoy makig-uban ninyo karon nga adlaw sa ato ang tulumanon. Kini ang akong suliran. Si Attorney Ellen Bathan dunay mga importante gid kayong mga gimbuhaton gumikan kay bar exam. Kabahin si Attorney Bathan nga ni-assist sa mga umabot pohon nga mga abogado nga mo take og bar exam. Okay, di ta maglangay mga kasama, ang ato ang sender karon ginganlan og Ruan, 32 anyos, lumad nga taga Talisay City. Mao ni ang iyahang suliran. Kabahin mga kasama sa istorya, ingon ani, ang iyang mama nakapalit og yuta pinagi sa pagbarter sa ilang mga baka, mga binuhing baka. So, imbes kwarta ang ibayad, baka ang gibayad. Ug tuod man, ang buyer ug ang seller nagkasinabot ug namugna ang gitawag og deed of sale. Kining deed of sale mao kini ang matang sa dokumento pagtimaan nga dunay palit nga nahitabo, tali sa namaligya ug sa gibaligyaan. Pipila ka tuig ang nakalabay, wa pa man magamit yun ang ilahang yuta, ang igsuon sihang mama ni hangyo nga mopuyo una sa ilahang yuta. Gumikan lagi kay mayong tao pod ang mama ni Ruan, igsuon pag yun ang nihangyo, gitugtan lang sab nga mopuyo. Dangtan og pila ka tuig, na matikdan nga nagkadako naman og mayo ang balay og di lang usa ka balay, do na pigilain nga balay nga gitukod nga wa mananghid ngadto sa mama ni Ruan. Busa ilahang gipasurvey og nahibaw-an nga mga 1/3 gyud sa yuta ang na-occupy na. Now, dinhi na nagsugod ang problema ni Ruan og sa iyahang mama. Nisukmat na ang mama ngadto sa iyang igsuon kun ngano nga ni patukod og balay nga wa mananghid niya. Gawas pa na nganong ni pa-expand sa ilahang balay nga wa sila sanghiri. Ug tuod man wa man nagkasinabot na ang ilahang mga katarungan ni Diman ang mama ni Ruan ngadto sa igsuon nga mohawa na sa yuta. Karon sila pa maoy tag-iya sa yuta, sila pa mga kasama hinuon ang gilisod-lisod. Dinhi mga kasama maon ni ang problema karon ni Ruan nga gusto niya nga patambagan sa ato ang tulumanon. Mga punto legal. Unang pangutana. Sila pa kuno ang dunay sala, sila pa hinuon ang nangita og away. Unsa may among buhaton? Unya sila may sad-an. Duna ba may kaso nga ikapasaka batok nila? Okay, ingon ani ang buhaton ninyo Ruan. Tungod kay managsuon ra gyud ang imong mama og ang tiya kinsa ni puyo dinha sa inyong yuta, muagi una kamo ngadto sa barangay. Ang ato agong Local Government Code of 1991 ug ang katarungang pambarangay law naghisgot nga sa dili pa husayon o isaka ngadto sa korte ang problema sa managsuod, sama-sama nagsilingan, sama-sama nagsuon, kinahanglan nga moagi una ngadto sa barangay. Tambagi ang imong mama Ruan nga moadto sa inyong barangay aron maghusay ngadto. Og dili kamo magkasinabot, moisyo kana ang inyong kapitan nga maoy chairman sa lupong tagapamayapa og certificate to file action. Mao na kana ang inyong basihanan para ipasaka ang kaso ngadto sa korte. Unsa man nga kaso? Kaso nga ejectment ang inyong ipasaka. Nahibaw na ang abogado ana ug unsa nga klase sa ejectment ang ipasaka, ang epekto sa kaso nga ejectment papahawaon ninyo ang inyong iyaan, apil na ang uban nga mga gipapuyo niya sa inyong yuta. Ikaduha nga pangutana, hangtod karon wa pagyod na balhin sa pangan sa akong mama ang titulo, pero updated siya sa pagbayad og buhis. Unsa may among buhaton niini attorney? Kung makakwarta kamo labing maayo gayod nga inyuha ka ng patituluhan. Kaya ang una kong tanaw sa balaod, ang tax declaration, mao kana ang ebidensya nga ikaw maoy nagbuhis sa yuta. Ikaduha, ebidensya nga ikaw maoy nagkupot sa yuta.
ebidensya nga ikaw maoy nag-ugmad sa yuta. Mao na ang pinakauna gyud nga katuyuan sa tax declaration. Pero kung maghisgot kita og pinakabugat nga dokumento o ebidensya aron ilhon ang imong mama nga maoy tag-iya gyud sa yuta, labing maayo ang titulo matransfer na ngadto sa yahangan. Og kanang tax declaration nga nakabutang sa pangan sa imong mama magamit na para sa proseso sa pagpatransfer sa titulo. Ikatulo nga pangutana, punto legal gihapon. Nawa ang resibo ni mama sa pagbayad og tax unsa may among buhaton ani, matres pa ba to? Dili na problema rowan. Mo coordinate lang mo ngadto sa assessor's office dinha sa Talisay City. Kung Talisay City ning mao nga yuta, kay Talisay City magod ang imong gitug-an nga address, adto kamo sa Talisay City Assessor's Office, mo kuha mo og gitawag og tax clearance. Tax clearance mo inyong pangayoon. Kay kanang tax clearance ebidensya kana nga kamo nakabayad gyud sa buhis sa yuta. Ikaupat nga pangutana, punto legal, enough na ba ang deed of sale aron among basihan sa pagpasaka og kaso ngadto nila? Ang deed of sale sa istorya nimo wa man gyud ma-transfer pagod ang titulo, pero dunay klaro nga pinalitay nga nahitabo. Sa gikaingon na ang deed of sale ebidensya kana nga dunay palit. Granting nga ang imuhang mama nakakupot og balido nga deed of sale, although dili pa na transfer ang titulo ngadto sa iyangan, pwede gihapon kana nga basihanan para papahwaon kadtong ni puyo sa inyong yuta nga permero, gitarong pa og kapuyo sa inyong mama, karon wa na mananghid o bisan kinsa nalay gipapuyo. Pwede na nga magamit ang deed of sale nga basihanan pag matuod nga ang imong mama maoy tag-iya gihapon sa yuta. Now, sa gikaingon na nako, labing maayo unta nga gawa sa deed of sale, aduna kamoy makuptan pohon nga titulo. Kay ang titulo giila kana nga labing lig-on nga ebidensya kalabot sa pagpanag-iya og yuta. So mga sukin tim kami now, dinhilang una ta kutob ha. Salamat kayo sa pagpatalihog niyo sa tuang tulumanon. Salamat kayo Ruan sa imuhang gipadang problema. Unya kamo din ha, pwede san mo mupadag hapon sa inyo mga problema aron mahatagan kini og tambag. Depende og unsang problema, og punto medikal, anaa si Dr. Rene Obra. Og punto legal, anaa usab si Attorney Ellen Bathan. Wala tay igo nga panahon, sanga nila ni Attorney Ellen Bathan og Dr. Rene Obra. Ako si Radyoman Attorney Buin Alguno, nagpasalamat sa inyong pagpaminaw. Tatak RMN.